kining security guard guys nga nakapusil sa iyang kauban nga duha ka buok tungod sa buli ba kanang dili insakto sa oras motunga kanang utang-utang sa oras ba nga naglalis na sila hantod nga nagpinusilay gipusil yun niya ayang kaubang security guard. Ako guys unong ko katuig security guard guys sa security doon na ipaagi aron malikaya ng inana guys kana pagdumot ba kanang inikuha sa kining niyang DTR manha man ang supervisor inanglan maghimo jud kag report himo ipasa dito supervisor aron ang CO manager dito sa security agency wa action to relibuhan ang imong kauban nga dili mo to nga sa saktong oras ba dili kay pare na ni guys pusilon ang largo no pamilyado pud biya ni guys nya gipusilan niya largo nya kaubang security dili maayo guys no walay Dios ano nakapasar po na sa IQ test ning nani nga patay man ni